May buntag sa inyo mga tanan diha, sa inyo mga busis tanan, kaumahan mga at busing kasud sa na gyud kaumahan. mitin hason. Pero Kami mga dala sa kong bayaw. busing karon abot karon buntaga din sa Okay. mua Kami dire doon po may dagat pero wala man ni sa mua ni kaniyo. mi ani Kinason sa mua doon kami dagat. ambot usida pangalan ani Suso man ni sa tawag mua. ani sa mua yang uban ani buto sa pangalan ani nila kay lahi may pangalan sa Maka ako ning pangitaang lubi kay ninot kay di kataan siya. Ning lambay kalaban ni sa mga high blood. Ay garon kas kay dugo. Kami Kalaban sa mga high blood ba? O mao ni pinakalabis nga sa mua ani kuan kaning lambay. taon ani sa doon kay Lambay man daw ni. Hilog og atong dagat kay sa Alimasag may tawag ani sa mua sa Bisaya. Rotas pangadloan Pero ang tawag ani diri lambay. Idalan mi niya diri kay at tumis palingki ani pating mahalang kilo araw po sa muang puro tawag ani sa mua. O nya abot ka kung ya kami kay mga anemic man may al okay gani sa mua ni. Morning Tagsara man pud may makakaon ani kay baligyan sa palengke ning mahala ding kilo ani. Pagpangaon karon taon-taon May 500 maning kilo ani sa palengke. Yung bisita po na kung Bayaw bayaw diri ta manguha lang sa baybay naago diri sa mua ito pero may nagpuyo talawan man kay kog dagat sa syudad na mo. mao ning Mantala kami naramid diri sa usa ka buhat na namin mga donors. syudad na Pinto. Ngaraw man akong bayaw karon diri. Oo man ni siya na daw kay diri sa mua. kalingawan daghan diri na daw tari pero may tari sabong sa manok. Sa pagkakaroon Para sa mao na nagpapakita sa inyo nakita mayong mga adlaw, busing sa mayong kaumahan. buntag sa Sige, tanan. salamat.